Kaya ba, naglungag ka? Nay, bugas? Si palungado kong kunin mo? Ano ba, may bugas wa ka nangita? Ako pa pangitaon mo nga ikaw may laki? Sige ka magkapahilot ko. Ay, tagaan na naman sige hilot ka pa. Ang sakit mo. Sakit kayo. Dahil sa kong batang bagay ba? Ay, ko giti ka doon kay. Dito kayo ba? Ay, batang dre, batabakan pa no. Dire. Ah, mas mamanin mo. Bot, ako kabantay ma. Ay pa, Hmm? ako kabantay. Wala, di sulod. Tanaw dito, may. Tanaw sa dito. Huwag nga, di. Pato, adere. Saman? Ay, sigtig bundak-bundak. Saman, gitawag man ako kunin mo. Gutom na kayo ba? Naglungag ka? Nay, bugas? Si palungado kong kunin mo? Ano ba, may bugas wa ka nangita? Ako pa pangitaon mo nga ikaw may laki? Nyaglaki day ko, ako na lang perminte. Sige na kaghigda dira si permente. Ang Sige sabi na kaghigda dira ah. Wa pa ko nakigminyo nimo para pabuhi-buhion nimo. Unya ako'y mabuhi nimo diri, ako'y mabuhi aning pamilyahan eh. Isa may namugos na to. Ako raman permi imong saligan. Nga ikaw may laki diri. Buwan kay laki ko, ako ana lang tanan pag sure oy. Imo nga day tanan, kanusa ka nagkuan diri ah. Kanusa ka naglihok-lihok diri, sige na makaghigda. Sige pahilot anong mga anak nimo. Sige na kagsalig nako, unsa may saligan nimo nako? Katon pudo guna-una, ug unsay na wala diri sa balay. Dapat mo na kay kuan ba kanang counterpart ba? Ay pa, Counterpart, si counterpart to nako sa imo ha. huwag ko na maghilot mo pa. Hmm? Pugawa pa rin tili mo pa, oy. Asa bang gigikan? Hindi ko ko nimo mo kaniya saligan. nangitag kuan. Nangita nga, sige rin, baklay-baklay dira ah oh. Karon pa may kaniuli. Ting paniud to na. Unya ting paniod to ako may papangitaon nimo bugas. Ako man kay dapat anaon kay asa na akong kapuya dari trabaho sa balay. Sa trabaho nimo, mura man kay kang mulakaw na pod. Sige ni kog lakaw. Bawal na ba ako magsuot og mga kuan? Cellphone. Sige lang cellphone. No sige na ko nagpasounds ko dira kay nagliho ko des kuan na babo. Ano na ako pa papangitaon nimo bugas ako pa kuno nimo glungag, dilungag. Di ko kagwanta ning pagbuyuan ni iulit ikaw. Iulit ko ruti kasi mama yung pamilya. Sige, iuli kay para ako ano daw papa. Sige, iuli ko. Natuga-tuga kag minyo-minyo sa kuha. Kay iuli ra ko nimo di ka ba mangitag kauno nato? Ikaw, kuan na yun. Magsalig ba ka nako? Kita naman ka na ako nga. Ano na oh? Ay na lang nga, naitigilot. Request ko gilot nimo, wag yun kay panahon. Sige ra kag cellphone. Wala ko'y panahon kay daghang kog trabaho aning balay. Ako pa'y muhilot nimo. Sige daw, sa So, trabaho. sige na kaglaag man pud ito sa babaw. Sa trabaho nimo. Mga ahoy unta ka. Mga huy, ako'y papakangahoyon nimo nga. Naay mga laki nga, ikaw laki man tadaw kay kaglawas unya. Di ka kabalo mga ahoy, di ka kabalo mangitag bugas. Nang hugas kog plato, nya ako pa'y mga ahoy. Nang hugas ug plato. Asa ka nang hugas? Kanu sa ka nang hugas? Nang hugas Sige ug na plato. kagigda diri ba? Sige na kagigda. Dapat na mga ahoy ka, kita mangunta kang Kukuha na ako Hugas pa kog sa buon ni mo, ana. Kumaon na lang kini trabaho ni mo, mangitag bugas, mangitag kahoy. Ako pa saligan ni mo. mura man kag kuan oy. Ang pagpanglaba, imuha ba ang trabaho? Ultimo kuan ako, last na ba na ako ning shirt oh. Ugaw na kayo, maligo ko niya. Wala ko ilisan. Pero sa bago ikaw gilabhan. Pero sa bago nang laba diri ah. Ngaon niya, mug lamang laban na po ko ako pa mangitaon ni mo ng mga kaon-kaon ng dira ah. Basta ha, pag Pangita sa dito bago ko maglungag. sa mga ahoy ko, way bugas, wa yapoy gamit ang kahoy. Unsay takang? Mangita kag kahoy bago ka mangitag bugas. Hintag kahoy mo itong mingitag bugas. Ikaw, magunsa ka? Manginlob ako diri. Maghinay-hinay kog laba. Ang hinahinay laba, makabusog ng laba? Siguruwa ang makabusog, ayaw ng... Hindi ako pa mangita ron. Ako pa magproblema na. Unya, kanang bugaonon. Unya, abot na ako na kahoy, kinsa may bubuga na, ay na nga ako lang yapon. Nay mo anak ko, listen po na ako pabughaon ni mo ana. Ano pabughaon man imo ng bata pa kay na makuha ng bukog ana. Nya ako pabughaon ni mo ana. Nga babae ko, nya ikaw sa dako aglawas. Mas idaran man ka una aba. Iyo ko kuan na ha. Nadagan kay ko gitrabaho pabugha-bughaon pa ko nimo. Sa day niya. Pati pagbugha pag isalig nimo na sa kuha pati pabugha. Ako pa'y mangahoy, ako pa'y bubugha. Uy. Wa ka kuyapi. Listen po na ako may pabughaon nimo. Kung di ka gusto magbugha, kamalit og kahoy nga kanang bugha na daan. Ah sige. Ako ilungag, ikaw bugha. Si Aro di pa ka mong sugot ana. Usap ka na lang kayo mo trabaho, mangita kag bugas, mangita kag kahoy mo na lang na ba? Mao na lang ni matabang nimo diri sa balay.
Di pa niyo mo na mabuhat? Hugawan mo tail pa, oy. Saan ka gikan eh? Kan ko dito sa Kuan kuan. ano? Basakan ganina, sakit Ay, kayo. taga ka mo trabaho kung hugaw mo tail. Kanawa, pati anak ni mo, moingon magagawa kay trabaho. Pag kuan pa na dyan eh. Kay, para idakoy mong bukog. Sige, kuan dira ah. Ito Sige, kami. salig na ko. Aba, ka? Pangitag bugas ha, pangitag bugas. Pangitag kahoy kay watay kuan. Tay makaon. Yaw.